Maayong hapon. Mga igsuon, kinsa nato diha naaani nga isyu. Authority hang up. Kuyaw biya ni. Nganong kiniman ang migawas sa pamalandong? Pagbasa gyud nako sa ebanghelyo karong adlaw, kanigyoy gabalik-balik. Ngano? Tungod ba kay mauni ang isyu sa mga Pariseyo diri sa ebanghelyo karon nganong astig, hawod, hambugiro, arugante, and selfish sila? No, wala ta kabalo. Wala man gud pod gibutang sa Bible nga maugyoy ilang isyu. Mga igsuon, base na ay mensahe ang Ginoo nganong kini ang migawa sa atong pamalandong karon. Ang mensahe niya nga kung naataan ni unsay nahitabo sa ebanghelyo maoy mahitabo nato. Ug ang luoy ang mga tawo nga naa sa ubos nato, ilabi na kung ikaw leader nga naa diri sa taas. Now, para masabtan ninyo atong balikan ang ebanghelyo. Okay? Now, mangayo kog dispensa nga mutaas-taas na punta karon. Importante ka ini. Sige. Unsay nahitabo? Number 1, kay tuluman ka buok issues. Number 1, pagkaalaot ninyong mga Pariseyo, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulo kabahin sa mga lamas ug uban pang utanon, apan nagpasagad kamo sa hustisya ug sa gugma sa Dios. Kining mga butanga kinahanglan inyong buhaton sa walay pagpasagad sa uban. Nagpasikat sila sa Dios. Gipasubraan nila ilang halad ngadto sa Dios. Pero wala di ay sila'y pakialam sa mga tao nga anaa sa ubos. Ilang gipasagdan. Wala sila'y justice, wala sila'y gugma nga gihatag. Oppressive sila. Hadluka na, no? Number 2 nga epekto sa authority hang up. Pagkaalaot ninyong mga Pariseyo, gusto kamo sa espesyal nga mga lingkuranan sulod sa mga sinagoga ug nga yukbuan kamo didto sa mga merkado. Kuyawa ang tawag bitaw ana mga igsuon, nahimo na silang title whore. Nalumos sila sa ilang pagka-titulado. Naami dire, sikat mi, simbaha mi, hawod mi, naaramos ubos. Pagkahadlok anak. Ikatulo, pagkaalaot usab ninyong mga magtutudlo sa balaod, gipapasa ninyo ang mga tao ug makabuktot nga palasanon, apan kamo mismo dili gani mohikap niini bisan sa usa ka tudlo ninyo aron pagtabang kanila sa pagpasan sa maong karga. Kadluka ani oy. Nahimo na silang authoritarian, hambugiro, hawod, ni ami dinhe. Maunang kamuray suguon, di na mi mag-apil-apil. Pagkahadlok mga igsuon, maunay mahitabo nato. Kung dili nato ni madil, ilabi na kung leader ka. Sumala sa mga psychologists, asa daw ni gikan. Naiduha ka examples. Kinsa ninyo diha sa gamay pang bata, kung naay bisita sa balay, muingon ang mama or papa, dagan mo sa kwarto, tago mo sa kwarto, kay naatay bisita. Hala, mga igsuon. Ikaduha nga example, muapil gani taog tipok sa mga tigulang, ilabi nagnay bisita, dayon ingnon ta sa atong mama ug papa, ayaw mong apil-apil sa istorya sa mga tigulang. Na, mga igsuon, ang epekto, mauna, duha pud kabuok. Either maulaw, kinsa ninyo nakasinati diha, na ay ingon ani, issue on authorities. Kung na ay authority, leader ba kaha, boss nimo, or dato sa inyong lugar, dayon sa imong atubangan, di nakakatingog.
Mura gusto kang muhawa. Mauplo ka. Mura kag magamay. That's it. Ug ikaduha, ang nahitabo sa ebanghelyo. Ang opposite pod, mahimo po kag hambugero. Hawod, astig na ako sa babaw, simba mo nako. Bilib mo nako. Ako na gud. Nga igsoon hadlo kaayo. So hinaot pa unta na atoy buhaton. Well, ang atong buhaton number 1 of course is to pray. Nga unta, mapariha ta ani nasulat sa akong t-shirt, Pastor Bonus, si Kristo ni, Good Shepherd, Latin words, Good Shepherd. Nga unta, Lord, ako isip leader, ako isip ginikanan, ako isip boss. Mapariha unta ko nimo. Good Shepherd, dili hawod. Then ikaduha, dili lang ta dapat taman lang sa pag-ampo, kundi please do something. Yes, nahitabo na nimo ni sa una. Karon ayaw pa kontrol sa imong issue sa una. Kung magpa-control ka sa imong issue, mao ni mahitabo nimo, mahawod ka, mahimo kang authoritarian. So karon nga dako na ka, control the situation. Control your issue. Nga dili na mahitabo sa mga tao sa ubos. Sila mo'y luoy. Wala sila'y sala. Matingala na lang sila, nganong gikasab-an mi, nganong gisilutan mi, nganong gidaog-daog mi, nga wala man migihimo nga dautan. Issue di ay sa leader. Dili ilahang problema. Problema sa leader kay naay authority hang up. Mga igsuon, please, let's do something. Pray and do something. Lord, may I be like you. May I be a good shepherd. Mga lagad, dili maghawod-hawod. Okay? God bless!